Ang uban nagpanik sa pagpamalit og bugas humay, may uban hinuon nga mamalit og mais aron makaminus-minus sa gastuhan. Si Lian Singkulan sa report. Ang uban karon galinya aron makapalit og bugas humay apan may uban usab nga gilinyahan ang mais sa ilang pangonsumo. Kini tungod matod nila mas barato ang mais kung itandi sa humay diin mapalit kini sa tag 20 kapin lang ang kilo. Itandi sa humay nga tag 30 ngadto sa 40 pesos kapin nga kilo. Sama ni Amalia Elabardia nga naniskarte na lang aron makatipid. Matod niya nga iya na lang gipuli-puli ang pagkaon sa mais ug humay aron makaminos sa gastuhan. Mas makasipod kay barato-barato ra gamay. Minus-minus ra ba? Budget ba kay aning lisod kay panahon ron. Gani may uban nga mga stalls nga hurot-hurot ang gidisplayng mais. Sama sa tindahan ni Annalyn Bacos, diin matod niya bisan og medyo mahal kini nga klase sa mais, hurot-hurot nga usab ang iyang baligya. Naglaray niya mong mais gikan sa mahalon, ivory hantod sa baratahon. Karon ma'am naglibog mis mga tao ni hamag na wa na may tinda. Hurot-hurot na ang mais sa hurot. Ano daw ko mas barato? Barato yung mais, 28 naman kilo. Apan matod pa sa mga manindahay nga may mga umaabot pang supply sa mais nga ilang ibaligya. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.